Nobena sa mahal nga Berhen Maria, sulod sa bulan sa Mayo. Palihog mangluhod. Tungod sa timaan sa Santa Cruz sa among mga kaaway, bawion mo kami Ginoong Dios namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Akto de Contrisyon. Ginoo kong Hesu Kristo, Dios ug tawong matuod, magbubuhat og manunubos ko. Tungod sa pagka-Diyos mo, nahigugma ako kanimo, labi sa nga tanan. Busa nagabasol na ako, tungod sa pagpakasala ko kanimo, ug nagasaad sa dili na pagbalik sa pagpakasala, kuntabangan ako sa imong Dios nong grasya, ug sa makagagahom uyamot nga panabang ni Maria Santissima, akong mahigugmaong inahan, nga mao ang akong buot halaran sa akong mga maayong buhat, sa tibuok namong kinabuhi, ug labi na niining bulan sa Mayo. Amen. Pag-ampo. O Maria, Reyna sa mga santos nga tanan, ug inahan sa labing matahong nga gugma, kami bisan dili takos nga moatubang sa imong pagkahalangdon, tungod sa among mga sala, nagahapa kami sa imong mga tiil, aron sa paghalad kanimo, sa mga bulak ni ining bulan sa Mayo, nga gihalad sa Santa Iglesia, sa pagpasidungog kanimo. Inahan namong mahigugmaon, kutob ni anang hataas nga trono sa imong himaya, ilili ka namo kanang imong mga matang maluluyon, nga mao ang kalipay sa langit, ipatik sa among kasing-kasing, ug ipalanog sa among mga dalunggan, ang matamis nga tingog mo, nga makabibihag sa nga tanang makadungog kaniya. O maaghop uyamot nga Senyora, matuod nga kami ang labing ubos sa tanang nagaalagad kanimo, apan nagasaad kami karon sa pagpasidungog kanimo, sa dakong kakugi ni ining tibok nga bulan sa Mayo. Inahan namong mahigugmaon, kami mo ani sa adlawng tanan, aron sa pagdayeg kanimo, ug paghalad, dili lamang sa mga bulak sa among tanaman, kundili usab sa bulak sa kasing-kasing, nga mao ang mga maayong buhat. Milaom kami sa imong mahinuklugon nga kasing-kasing, nga imong dawaton kining ubos nga halad, ug idangat mo kami sa imong Dios nong anak, sa mga grasya nga among pangayoon, nga labing mahiangay sa imong himaya, ug kaayuhan sa among kalag. Amen. Paghalad sa atong tibuok nga kagalingon kang Maria Santissima, o inahan sa Dios, o inahan usab namo, ibubo ang imong panalangin nga langitnon, sa tibuok Santa Iglesia, sa halangdong Pangulo niya, mga kaparian, ug sa tanan nga nagasaulog kanimo, ug hatagi ang mga matarong sa pagkanunay, nga paglakad sa dalan sa katarungan, kabiga ang mga makasasala, tabangi ang mga makalag sa purgatorio, ipadala ang imong panalangin sa among mga ginikanan, kaubanan, mga abyan, ug sa among yutang na tawhan. O Senyora, ihalad karon namo kanimo, ang tibok namong kaugalingon, kalag ug lawas, galamham ug balatian, dawata hinigugma namong inahan, kining among halad, ug dada sa halangdong trono, sa mga kaayuhan sa among kalag ug lawas. Amen. Palihog manglingkod. Paghalad sa mga letra diya sa pulong nga ave. Ave Maria, labing putli ka.
sala gipanamkon ka Ave Maria. Ave Maria, labing lika, walay sala gipanamkon ka Ave Maria. Palihog mang luhod. Pag-ampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong tinahan, nakailak kami sa among pagkamasalaypon, busa midangup kami kanimo, kay ikaw ang among makagagahom nga mananabang, ayaw kawa nga ang among mga pag-ampo. pag-ampo. Kutob karon nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo, ug pagsunod sa imong mga bertudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo ug talikdan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak, ug niining mga pagpangupaw sa among kasing-kasing, nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan. Palihog mang lingkod. Paghalad sa letra diha sa pulong nga Maria. Paghalad sa letra nga maaghop uyamot nga inahan sa Dios, ug inahan man usab namo. Hinumdumi nga kaming mga alaot nga kaliwat ni Adan, imong gipanganak sa tiilan sa krus. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaaga nimo, bulan ka sa mga babaeng tanan. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A. Anak nga pinalangga sa Dios Amahan, pangayua ang Dios nun niyang kaluoy, ug hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anaa nimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen.
Paghalad sa letra nga ra, Rayna sa langit ug yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, ug luwasa kaming nagpasidungog kanimo, sa gahom sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Diyos anani imubulan ka sa mga babay tanan o bulan man ang buhong sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga I, ikaw putli nga esposa sa Dios, nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong kanimo Dios nung esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos maana kanimo. Ug bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan manusabang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon og sa oras sa among ikamatay. Amen. Paghalad sa letra nga A, alagad nga pinalabi sa Dios, hatagi kaming mga makasasala, sa imong langitnong panabang, ug tambungi kaming nagadayi kanimo, sa makalilisa nga oras sa among pagtinga. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos ana kanimo. Ug bulahan man ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga
nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, igampu mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Palihog mang luhod. Paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria. O Maria, matahong nga tanaman, nga nagapangalimyon ka sa kahumot sa imong mga bertudes. Nagahapa kami sa imong mga tiil, ug nagahalad sa bulak nga espirituhanon ni ining adlaw. Aron among itanom sa imong Dios nung grasya, aron muturok, mabuhi ug mutubo, sa among kalag, ang imong langit nung kaluoy, ug inahanong gugma, ug mamunga sa maayong mga buhat. Ug sa katapusan, nahiagom kaming tanan, sa mga kalipay sa langit, uban kanimo. Amen. Litania sa mahal nga Berhen Maria. Maria ang batanong dalaga sa Nazareth. Ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Maria ang sinayura ni Jose. Himua kaming magmakanunayon. Maria ang mipanaw sa Bethlehem. Ubani kami sa among paglakaw. Maria inahan ni Jesus. Ianak siya dinhi sulod kanamo. Palihog mang lingkod. Paghalad sa mga bulak uban sa simbolo nga, Berhen Maria, rusa nga dili matukib. Minsan ang buhay ay isang awit ng galak, at mayroong liwanag na tatanglaw sa ating pagyapak. Awit niya'y pag-ibig ng Diyos, tawag niya'y magbalik loob. Turo niya'y buhay na ang Diyos lamang sa atin nagkaloob. O inang mahal, narito kami, awit-awit ang Ave Maria, at ang dalangin ng bawat pamilya, kapayapaan pagkakaisa. Ang rosaryo mong hawak namin ay awit-awit ang Ave Maria. Puspos ka ng diwang banal, dinggin ang aming payak na dasal. Ihatid mo kami sa langit ng amang mapagmahal. Palihog mang luhod. Pag-ampo. O Berhen Maria, sama kagayod sa usa ka bulak sa harden, nga adunay talagsaon nga katahom. Katahom nga walay makatupong og dili ikatandi. Ang bilis sa imong pagkabulak, sama sa kamahal sa medalyon nga bulawan. Medalyon nga gipangandoy og gitinguha sa tanan. Berhen Maria, rusa nga dili matukib. Iampo mo kami. Berhen Maria, rusa nga dili matukib. Iampo mo kami. Berhen Maria, rusa nga dili matukib. Iampo mo kami. Palihog manindog. Mga kaigsuunan nga tanan, dadanin nyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilan.
kay siya maoy atong inahan. Mga kaigsuunan nga tanan, dadaan ninyo ang kabulakan sa kang Maria nga tiilahan, kay siya maoy atong inahan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Siya maoy atong inahan, ug angay tagayong halaran. Sa mahumot nga kabulakan, dinhi niining kalibutan. Palihog mang luhod. Litania. Maria nakaplagan sa mga tawong maalamon uban ni Jesus. Hayagi ang among salabutan sa pagpangita kaniya. Maria nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero uban ni Jesus ug Jose. Himuang buhi ang handumanan sa tanang mga butang nga gihimo sa Dios dinhi kanamo. Maria nga didto sa templo. Tudloi kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios dinhi sulod sa among kasing-kasing. Maria nga nangita kang Jesus. Liguna kami sa pagpangita sa iyang naw. Birhen sa mga bulak, ikaw ang among dalangpan. Ning bulan sama ayo, ikaw ang among halalan. Luwasa kami, Senyora, sa among mga kalis dahanan. Kami ang mga anak mo, nga dinhi nag-ambahan. Kami ang mga anak mo, nga mga binonyagan. Maria ang nakakaplag kang Jesus didto sa templo. Dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Maria ang dinapit didto sa kana. Tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugod ni Jesus kanamo. Maria kansang sabakan na namkon kang Jesus. Papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanaw namo kini. Maria nga didto sa daplin sa bagang panon sa katawhan. Lamdagi kami aron makaambit sa iyang misyon. Palihog manindog ug giisa ang mga bulak. Maanyag nga berhen, sa langit pinahangga, dawata ang halad ning imong mga alagad, ug uban kanila among pangayoon, ang mahal mong Senyora nga bendisyon. Palihog mang luhod. Maria nga didto sa tiilan sa krus.
Himua gayud kami nga magmaligunay sa usag-usa. Maria nga gihatag ngadto sa iyang gimahal nga tinunan. Pagpakainahan kanamo, Maria inahan sa Ginoo. papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Maria inahan sa simbahan. Hugpo nga kami aron pag-abot ug pag-ampo alang sa gingharian. Maria ang babayi nga gipadayag una sa ebanghelyo. Paambita kami sa grasya nga among gikinahanglan matag adlaw. Maria inahan sa tanang kanasuran. Panalipdi kami sa tanang katalagman sa lawas ug kalag. Maria inahan sa kaputli. Tabangi kami nga maputli sa huna-huna, pulong ug sa buhat. Mahal namo nga inahang langit nun, Berhen Maria, tigpataliwala sa tanang grasya. Dawata ang among pagpasidingog kanimo ug dad-a ngadto sa Dios. Palihog manindog ug gihalad ang mga bulak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likway, bisan kulang sa kaanyak. Hinunua senyora, imo silang dawaton, huwag imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Aniya na senyora, ang kabus na mong gasa, ayawin tao ni sa likway, bisan kulang sa kaanyag. Hinunua senyora, imo silang dawaton, ug imong ipakita sa Diyos nun mong anak. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Mangadto kita nga tanan sa mga bulak magdala. Ihalata kang Maria, kay maoy atong inahan. Ihalad ta kang Maria, kay maoy atong inahan. Mga pasalamat ug pahibalo. Among pasalamatan karon ng sponsor karong adlaw, Mayo 21, 2020 adlang Huwebes, mao ang BCBP o Key of C, nga gipanguluhan nila Dr. Julius Credo ug Engineer Greg Saison. Amo usab pasalamatan si Mr. Herbin Saint Ranay para sa Facebook live streaming ug ang Radyo Bandera 90.3 para sa live radio broadcast. Ug sa mga tawo nga ania karon, sa mga nananaw sa FB Live ug naminaw sa radio broadcast. Salamat sa inyong walay puas nga pagsuporta sa atong Flores de Mayo 2020. Pahibalo, ang sponsor ug mang adlaw mao ang DST Sisters and AR Sisters. Nagipanguluhan nila Sister Monet Pedros DST ug Sister Filma Elbenbuena AR. Daghan kaayong salamat. Palihog manindog. Regina Chelly, Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya nga takos imong gidala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, o Berhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod na banhaw ang Ginoo, Alleluia. Mag-ampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Berhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen.
himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Kitang tanan, himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, a ti clamamus, exulis feli hevi, a ti sospiramus, gementes et flentes, in lacrima vale. Ia ergo advocata nostra, elos tuos misericordiis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. O Digi office amor, promissionibus Christi. O Maria, Raina sa Pilipinas, panalipti kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan, ug paminawa kini nga among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo, mga pagtuaw, palimbasog ug pagpangaliyo po. Luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Raina sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong Flores de Mayo pagasundan sa novena sa alang sa kapistahan sa Santissima Trinidad. Daghang salamat ug maayong hapon sa tanan.